matod pa nila, but different, nga naman yun nga matag, dayon ng kwaresma, ang mga tao mo, linya man yun, maayo diha, o kanang pangumpisal. No? Nga no, mga tao diha, hadtod kadlawon mang mangumpisal. Unsa may nakalainan sa kumpisal nato, sa diha sa kwaresma, o sa ordinaryo nga adlaw. Tingali kaning aton man ang na tagamtaman nga matag tuig adunay kanang debosyon, meaning nga na gibalaan o kining pag banal sa dictionary. Pero parehara man na si Stereolera pa na nga usar may sacrament of confession nga gitudlo sa simbahan Katoliko Romano. Unya kining uban magsundog-sundog sini uban og kining mga kaning Holy Week ba o sud sa Kwaresma nga makabisal gyud. O mo nga gituyo sa nila. Mo nang ubang mga pare, mga bay tagpila na kaparokya maggrupo sa mga pare si Stereole nga kining panalitan ring Minglanilla to San Fernando. So maghugpong sa mga pare ding puli-puli ba og mga schedule ba. Pero sayo na litok ko na si Stereole ang Sacramentos Kumbisal kay nakabasa man ta, nakadungog ta. Okay. Pero importante sa Sacramentos Kumbisal nga nahibaw ta unsa ng Sacramentos Kumbisal. Nga nahibaw ta kay aduna may 5 necessary for good confession. Correct. Na ang una mo ning pag hinulsol buhat 3:19. Examination of conscience, no? 2 Corinto 3:5 mo nang examine your conscience. Niya sunod, ang mortal nga sa mo giisugi dili ng kining gagmay mortal kay mo man ay importante gyud. Ihiner baghunghong ang pinakadakong sala, brother friend. Unya necessary na pero ang uban wa kabantay sa quality of good confession. Kanang quality of good confession, Latin mo to sa moral theology ni Monsignor Kitano Gilbulingo. Pero iya tong gihubad nga kaning quality nga kinahanglan nga ang naiuban mong bisal nga di ka istorya si Stereole at mga pare isuwat. Di na pwede. Oh. So mo to kinahanglan to nya karon kinahanglan nga aduna gyud di ka magkanga mutug-an ni gas tinuod sa imong isulti ato bangan sa pare. So daghana bantayana na siya kay bad confession man matud ba ni Santa Teresa de Avila nga daghan ang kubisal nga bad confession nga naman ang mortal nga sa uwa isugid nga panitang abortion. Grabe na maulaw na masugid sa pare Stereole. Pwede adto sa obispo gawas ang pare kitagak otoridad sa obispo pagpasaylo sa maong ning sala. So muna nga kanang uban ay mo paglangay-langay gyud kay bisag dili lang panahon sa Kwaresma, Holy Week, kinang maadto kita sa pare. Daghang mga schedule ni Santo Rosario ug di mo dawaton diha tungod kay galibin mo na may uban wa adto mo ni sa ubang pare nga adunay mga dagko mga obispo ba nga sila mo'y mohatag og kining mutagad niyo hitungod sa Sacramentos Kumbisal plus adunay spiritual instruction nga itudlo sa taong nakasugid sa sala. Oh, nya ato sang encourage brother friend no, nga ato makigsuunan nga dili lang sa panahon sa Kwaresma kita mangumpisal kundi dili sa matag panahon nga makasala ta og mortal nga sala. So dili na to unya brother friend kay simbako ining labang natong maligsan ta no. No matakay ba no. So kini manggong kanang kamatayon mga igsoon no nga anytime maabot sa to kinabuhi nga wala to damha. Wa ta masayod. So mao na nga dili na to idugay-dugay, di na to langay-langayon kay ang kaluwasan mga igsoon mao na ang ato ang sa mga karaan different nga atong kinabuhi naglatay sa lanot. No, naglatay sa lanot. Dili na mariwan si Stereole. Di mabalik pa no. So mao na nga dili ta kumpiyansa kay kung mo kumpiyansa ta aporti ng lisura no. Okay.